Mga kabanay ni PO3 Michael Cortes, may hangyo nga respetuhon ng una ang ilang pagbangutan. Samtang usa ka Special Investigation Task Group ang umulod aron pagsusi sa pagpanigpatay sa pulis ug laing tulo ka mga biktima. Siloan meron din sa report. Usa ka Special Investigation Task Group ang umulon sa Talisay City Police ug sa Cebu Police Provincial Office aron mosusi sa nitabong pagbanigpatay kang PO3 Michael Cortes ug sa laing duha ka mga kauban ug nakapagan sa usa ka basurera. Para matutukan talaga yung pagka-solve nitong shooting incident involving that PO3 Michael Cortes. Usa sa mga nakasaksi sa hitabo mibutyag nga gisundan sa duha ngadto sa tulo ka mga pribadong sakyanan ang giluwan ng SUV nila ni PO3 Michael Cortes, driver ni ini nga si Dennis Pataluna ug laing kauban nga si Jose Soronio. Nakakita ko kay pagduol diri ko naman tugod kanang buto-buto na gyud ba. Nikalitra sila tungaan ng eskina. Nya pag buto-buto na mo na to girakrakan na to nila ilahang giapas. Mura ta mo ang nakuan nga nitago na mi diri. Ang 50 anyos nga basurera nga si Crescencia Rangos nga naatulang nga naagi sa dapit napagan sa hitabo. Pagrakrak na to ningon tong mga tao nga hapa lang mo hapa. Mo to nya wa man to siya hapa naratol man mo to siya naigo kay nasugat naman siya sa katong nagkuan nagrakrakanay. Dinhing dapita gikatahong nahagba ang basurera sabta mga 50 metros gikan dinhi gikatahong didto sa mahunong ang sakyanan nga giluwanan sa pulis ug sa lain pa niyang duha ka mga kauban. Swerte lang kay niadtong higayuna medyo mingaw kini dinhing dapita ug kun natunong pa nga dagha mga sakyanan ang nangagi posibleng mas daghan pa unya ang napagan. Mato ni Police Superintendent Marlo Conag, OIC sa Talisay City Police, nga posibleng nakasukol pa sa mga suspitsado si PO3 Cortes base sa pamahayag sa ubang mga nakasaksi. Si PO3 Cortes katapusang nadistino sa Barili Police Station sa wala pa kini girelibuhan o gi-assign sa ARMM atol sa paglingkod ni Presidente Rodrigo Duterte. Isa sa titingnan natin sa drugs and then maybe kasi yun nga he is engaged in gambling, particularly cockfighting. Malaki daw siyang isa sa mga malaki mag-better. And pangatlo siguro baka nagkaroon siya ng personal grudge or something. Ang patayng lawas ni PO3 Cortes kasamtangang gihaya sa panimay ni ini sa Biasong Talisay. Mihangyo hinuon ang pamilya ni Cortes nga respetuhon lang una ang ilang pagbangutan. Luan Marondina, Balitang Bisdak.